Uy, pre, balita kayo sa atong lugar, pre, nga chicks boy man daw kay ka, pre. Ay, sus! Dating chicks boy, Kita ka naglingkod, pre. Ako nang dulo, isa ra naka one click na ko, bab. Sugot na rin ako ng panguyaban. Di ko mo to ni mo, pre. Bakit iko sa imong abilidad? Ay, sus! Saman, postaan ay. Ay, pila man? $115. Grabe ha. Kagamay na. Sige. Oh, hi miss. Dalaga pa ka nang? Unsa? Dalaga pa ko nang? Oh, sorry. Nasayo, pragod ko. Dalaga pa ka mas beautiful. Beautiful. Paghilom, oy. Kisa di ka, oy. Tawagin mo na lang akong Mr. Romantiko. Chiche. Hoy! Kahasol ba ning tawhana, oy. May panghawa. Ay sa. Miss! Miss! Hilom? Hulati ko!